Pagkalimbuan sa usa ka nagmotorsiklo nga nakuan sa CCTV, misangpon sa pagkaangol sa angkas nini ang wa matarong nga kalsada sa Imburnal sa PLDT, gitumbok nga hinungdan sa mga aksidente. Ang report ni Luan Mirandina. Sakuha sa CCTV, alauna 48 sa hapon niya itong Sabado sa may Punta Rizal Street, Barangay Poblasyon. Makita nga hanoy lang ang paglabay sa mga sakyanan sa dapit. Apan ang usa ka motorsiklo nga nakalabay gyud sa Imburnal, nalimbuad. Gani, sa gipada nga mga hulagway sa usa ka netizen, makita nga nakaangkon og bali ang kamot sa babaeng nag-angka sa motorsiklo o gitabang kini sa mga sakop sa Red Cross. Apan wala na masayri sa RTV Balitang Bisdak, ang identity sa mga biktima kay wala man mablatter ang hitabo sa Police Station 3 diin ubos sa ilang jurisdiksyon. Matod ni Alan Pungasi III, supervisor sa Nerve Command Center sa Lapu-lapu City Hall, dili kini ang unang higayon nga may nadisgrasya sa dapit tungod kay wa matupong ang tabon sa Imburnal sa karsada. Matod sa taga Nerve Center kaniadto, tupong ra ang tabon sa Imburnal sa gitas-on sa karsada. Apan sa paglabay sa katuigan, og na-repair na, makadaghang higayon ang karsada o gani na pasimento na, wala na kini natupong kay misaka na ang elevation sa karsada. Apan ang tabon sa Imburnal nagpabilin sa level niini. Hinungdan nga delikado kaayo alang sa mga motorista nga moagi. Amo nang gikuan ma'am, gikuan ang katong traffic sa una si TMS niya i-report na siya sa kanang area kay naamon toy nagtrabaho na sa una diha. So I don't know on say kuan na anang naitabo karon mo na siya na napuylain na naitabo. So probably siguro amo ipangitaan og paagi. Giswayan pagkuha sa RTV Balitang Bisdak ang habig sa taga PLDT, pinaagi ni Jonathan Dosdos, supervisor sa Operations Department sa PLDT Mactan, kinsa mipasabot nga wala siya'y nadawat nga coordination gikan sa DPWH atol sa pagtrabaho sa karsada aron unta dungan usab nilang matrabaho ang tabon sa Imburnal. Hinuon padayon pa siyang nakig-coordinate sa iyang mga labaw ug sa in-charge sa pagtrabaho sa Imburnal aron masuta kung kanusaan na trabaho sa taga DPWH ang karsada. Samtang usa ka oras human ma-follow up sa RTV Balitang Bisdak ang hitabo, gipabutangan na ang dapit og traffic cone sa taga Lapu-lapu City Hall isip caution sa mga motorista nga maagi. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.